Morning. Nanasad mi dire, nagminda nasad mi parang napet og bugas. Hi sa ma'am. Kausad ma'am, hi. Ta? Nayam kwan tinda, juice, crackers, banana crackers, dai kikiam. Sa mananay, Jili is Gablag, ma'am. Gablag. kuan, hotdog. Naay kamuti with pinaypay. Naay hangan ani. Popcorn. Sa inyo lang. Fishball. Inay mong mga Kasi juice. Dali na. Sa menu ha. Lang, sa inyo lang. Agpas. Dali. Oh. Kamuti. Nay saging pa din. Kamuti saging. Tagjis ang kamuti. Lagi guys. Oh. Pinakatagjis ang kamuti. Ligya nami. Kamuti saging. Ano yung mga tindero diri guys. Nandira ka na. Kamerang tulo. Madyo naman pala. Mabawang sa mga bata. Bakit ang estudyante? Mga tinda daghan. Gamay ra. Ako, balik ko kami. Pero susunod mo. Hi Samo, hi. Hi. Balik ko na niyo sa. Ma. Pitbull. Kari siya. Pagwa dia. Dala ka bugso. Abre. Kuha. Nabayok yun. Kami na sa awan siya. Kami na sa gabi. Tagjis ning kuan, kamuti lami man. Sukla. O kuha. Pila yung parta? Kuha na, dakoy gunit. Piti sa sud. Diri butang be diri. Ya butang. Tarungag kuan. Ay mo kuha. Sa mo be. Ay mo. Kanina mo. Last. Isa ko yan. Kana. Pagkuha. Kanisa. Ang bibi. Sa may mo ha. Tagi. Ang saging kay kamuti tagjis. Hala nakalimot mo kitsa kay to nagpabilin. Tagi mo. Agaho. Tagi. Na, kuha. Open. Oh, sud. Butang sa imong juice. May ko Diyos. Kuha be. Ano ba? Tagjis na lang. Tagpin. Naisaging di oh. Diri tungtong. Narjo, petsag saging kikiam. Apila jo. Paagyo. Apil na siya din. May mahalang 5. Pwede siya lang. Kabalo naman na siya. Pila ni kabuok? 1, 2, 3, 4, upat. Uy, pero Isod chulupin. Sige kasuguan na. Sige. Diha. Para asa na? wala pang trabaho. Ana, dahil trabaho diya po. Pa naman. Ay, tingkon dya. Di ba siya po na ka? Hindi ka Wala. Jesus. Ang ko maka Tanawan ni ninyo ha kay naamong duha. Gisa-isan tanan nimo lang. Na isa-isa ha lang. Just kala. Gi. Mag-teacher ba ni Chris? Trabaho. Eman teacher nga. Asa ba mo ni palit? Dahil sa impus Chris na. Sa nagtrabaho. Paano sa? Bomsud. tulo dahil kabuk nagtrabaho. Duha. Ka-teacher ni isa. Bye. Thank you. Ay, na makaya hot cake mamang sa una hot cake na permi. Oli na mo, pili na mo. Palit na. Sa inyo ha, tagjis lang ni ha, tagjis. Chips. Nari tag 5. 5. Kani tagjis naman siya lang. Kamuti manggod. Ya, upat siya kung dali.
Upat? Oh, sige na, pili na, pili. Oh, pila ka bok? Isa. Oh, hara. Sa inyo ha. Tuslo na dito, tuslo. Saman. Nawa, kamuti giluto oy. Wala saging. Hi. Ngiti. 20. 90. 100. Oh. Mga huwad na. Na, di na mo kakaon. Oh, pili lang, pili. Yung haday ka ni, oh, hotdog. Tuslo ato. Tago-tago man ka. Ha? Sa inside ako. Ina, palit na. Yang gibilin, kalimot. Hari na lang oh. Excuse me. Isa ka ay sisi. Washin up. Diyan na washin. Patay, nag-vlog ba ako? Yung mga patyon. Halo ka, sorry. Kira man na kay YouTube man ni. Mag-brace na ko. Bitaw. Beli sa Ijoan. Huwag ko ka, elastic. Ijoan. Sikat na ba? Wala pa rin. Kailang mangkon. Tama, Mark. Balik lagi ka, gilawayan na tanan. Huwag siya yung ibalik eh. Mahal naman ang papakitchap. Ano yung barato ra? Yes, barato ra. Huwag naman tipasi. Lip ko sa ma'am. Nga na, nga mancha mo. Hinahinay, ragod pod mo. Butdan. Masyat ni rin ko. Pwede mo sukol ha. Sana na. Pero mo nang tigbasan mo na. Ay, uy, kibulig. Isa kayo. Ulog na kita kung kisa niyo na wadap. Muna. Ako orang gali. Normal. Oh my God. Aglit tuwa. Na,